oy, gamayan, anak, puno. Puno na yung binuong man na. What? Bahalag na bubukan bidang may puno. Ayun ka tawag na, Chloe. Ginagam, ayun ka pa. Timog mo, grabe lang kay tubig. Tubig. Nagsigi naman. Wala si pag dili man ko magtugay. Kaya mo na ang tipid. Yes. Sakap. Are you ready? No, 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 no.